Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, Kita ragyud ang atong kaluwasan, Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga magabot mo, taliwala sa kalistanan. Buhi untang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswadan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, dasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw ang kitang Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ang ay magdagong kitaragi hapon ba'y
of Pil Marie Villamora forthcoming exam. Guidance for all USJR BSA and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. For good health and protection of Rene and Aquila Dagala. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, William Anshoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Gerald Nenet Cabrera family, Lourdes Segondino, Pura, Anne Marie, Raymond, Jan Alain, Jobert Benedict, Los Femindayap. Birthday of Father Regino Carlo Godines, SDB, Josa Cotamora, Lydia Kayakap, Father Rodolfo San Pedro, SDB, Sister Theda de la Rosa, Sister Sheila Ducot, Aspirant Lan Yunshuang Anna. 60th birthday of Domingo Daniega, 27th birthday of Jonathan Ricafrente. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan Rinaldo, Reverend Father Faustino, Memerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Agnes Nieves, Celeste, Lienos, Paulino, Chopista, Vivina, Buenaventura, Juana, Perfecto Sr., Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omisivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Franklin Sison, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, and all souls in purgatory, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr., Ramon Jr., Ponciano Sr., Alan, Peter Ilaya, Emiterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia, Caballero, Leticia Sinagote, Fidel, Esther, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Ipimaco Marteleno Sr., Zenon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrellata, Edelberto, Martha, Piling, Italio, Eustaquia, Pastor, Pablo, Flaviana, Dalmacio, Emelda, Ernesto, Judy, Mario, Gertrudo, Justina, Rufino, Corazon, Rosario, Sosima, Librada, Rolando, Paulino, Nilda, Valentina, Modesto, Mary, Blas, Nemesio, Gorgonio, Gregorio, Sofina, Edwin, Charis, 2 unborn babies, Mary Queen, Gwenny, Frankie, Lagring, Sintinang,
Tatang, Wilfredo, Eric, Tasing, Rolly, Rona, Matilde, Juana, Valencia, Celeste, Leonides, Jeronimo, Catalina, Baldomero, Antonio, Oligario, Magdaleno, Rosalina, Avelino, Victorioso, María, Emilio, Jesús, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, Lienos, José, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Avayap, Cisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Pablito, Gapor Sr., Walter Dagala, Jolita Agpasa, Carmelita Dagala, Marie Clementiva Vaslav, Jeffrey Velasquez, Adela Terranes, 9th Day Novena of Stephenson Lawas, 40 Days of Angeles Kabilan, Death Anniversary of Jesus Uy Perez, Casimero Ocobillo. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog manindo. Ang kalipay ta
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paghingon. Isugilon mo sayod ka man nakihingalan ako isalin naman sa Kaloy anong kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dan unong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Makagahom og maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria nga katingalahan diha sa parianong kakugi ug kamaatimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi sa iyang panig-ingnan ug pangama, makadani kami sa mga kaigsuunan diha sa gugma alang kang Kristo ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo ang Dios sa Israel, mingon kanako, isuwat sa usa ka libro ang tanan nga gingon ko kanimo. Nagingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan, dili na maalim ang inyong mga samad. Ingon man ang inyong mga bunog, walay moamuma kaninyo, ug walay tambal alang sa inyong kabahong, ni paglaom nga maayo pa kamo. Gikalimtan na nakamo sa tanan ninyong hinigugma, wala na sila magtagad kaninyo. Giatake ko kamo sama sa akong kaaway, ug pait ang silot nga inyong naguman, kay daghan man kamo sala, ug daotan kamo kaayo. Ayaw na kamo bagulbol, bahin sa inyong mga kadaot. Dili na mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa ingon tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, og sa hilabihan ninyong pagkadautan. Nagingon ang Ginoo, ibalik ko ang mga kaliwat ni Jacob sa ilang kaugalingong nasod, ug kaluy-an ko ang matagbanay nila. Ang Jerusalem tukuron pakusab,
ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini mag-awit og mga pagdayeg ug maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila o pasidunggan usab. Ibalik ko ang kanhing gahom sa maong nasod ug lig-unon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila, ang mumando kanila ila ng gadugo, usa ka pangulo nga kauban ranila. Inigdapit ko kaniya, muduol siya dayon, walay mangahas pagduol kanako, kung dili ko siya dapiton. Sila maakong katawhan, ug ako mailang Diyos. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion o mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga nasod magtahod sa iyang ngalan o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Sion ug mapakita diha sa iyang himaya, sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangul o sa wala niya'y pagtama sa ilang pag-ampo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Isuwat kini alang sa kaliwat nga moamaabot ug ang iyang umaabot nga mga binuhat pagdayeg sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit ginanaw niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga anaa sa imong sulugon mulungtad, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan, aron ang ngalan sa Ginoo isangya sa Sion, ug ang iyang pagdayeg diha sa Jerusalem, diha nga ang katawhan magpundok ug ang mga gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem nga miduol kang Hesus. Nangutana sila kaniya, nganong naglapas man ang imo mga tinun-an sa pagtulun-an nga gipasunod kanato sa ato mga katigulangan. Dili sila manghunaw sa hustong paagi, sa dili pa sila mangaon. Unya, gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo ug sabtan ninyo kini. Dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya mga tinun-an ug miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Si Jesus mitubag, ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atuas sa langit, pang-ibton.
Pasagdi lang sila, kay sila ang mga giya nga buta. Ug kung ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May buntag kanyang tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Saint John Mary Vianney, who is not only the patron and model of parish priests or diocesan priests, but of all priests, of priests in general. Patron saint ni siya sa mga pari. Now, ang usa ka butang ako gyud nga mahinumduman aning santuha, ang usa ka butang maingon natog nakapahinganghan ako, is kining iyang kinaadman. Kinaadman nga dili gikan sa iyang ka-bright, kay dili man to siya bright, kay in fact mga kaigsunan naglisod to siya og pasar sa iyang mga subjects sa seminaryo nya, labi na gyud tong subject nga Latin. So dili siya bright, no? Anyat naa siya kinaadman nga gikan sa iyang lawom nga relasyon sa Dios. Kay kun ato sad gyud nga tan-awon ug maayo, walay laing kinaadman nga magdala nato sa kamatuoran, kundili ang kinaadman nga gikan sa Ginoo. Si Saint John Mary Vianney, sa dihang hapit na siya mapari, wala siya kapasar, as I said, tungod kay dili man siya particularly gifted with intelligence. Anya tungod kay nakita man sa iyang obispo nga siya usa ka maampuon, siya usa ka maayong tao, siya giordinahan sa pagkapari. Gipadala siya after some years of being ordained, gipadala siya sa usa ka lugar sa France nga gitawag og Ars. Isip usa ka parish priest didto. Now gumikan sa at the time, no, that was the aftermath of the French Revolution. So grabe pa kayong influence ni adto nga movement during that time. Ang mga tao maingon nato nga kay anti-religion man to, no, katong French Revolution, anti-clerical. Ang mga tao maingon nato nga indifferent, nya ignorant sila sa Kristohanong pagtuo. Wala mauso dito ang pagsimba, wala mauso ang pagampo. Kasagaran sa mga tao dito, aside sa ilahang pagtrabaho, sila gasigig inom, sigig sayaw-sayaw, sigig sugal, ug uban pa mga butang nga dili angay buhaton sa usa ka Kristiyanos. Anyat sa hinay-hinay, iya kining nabag-o. Ang mga tao dito nakasinati ug kabag-uhan sa ilang kaugalingon tungod sa maayong ehemplo ni Saint John Mary Vianney. Ug sulod sa pila ka tuig ni daghan ug maayo ang mga tao nga mobisita didto, no? Kay before that, no, awaaw man gyud nga lugar, gamay ra ang inhabitants didto. Anya sukad niadtong nailhan na siya nga maayo kay siya nga pari, a lot of pilgrims would visit him every year. Nya gusto nilang mahimamat aron sa pagpangayo sa iyang timely, no, nya mga mahinungdanon kaayo nga advice. Mga kaigsunan, we admire people who are intelligent, no, daghag ihibaw-an. We admire people who are eloquent in speech. And yet, ang kinabuhi ni Saint John Mary Vianney mo'y usa sa mga nagpabiling pahinumdom nato nga ang tinuod nga kinaadman wala lang sa atong utok, kundili anaa sa atong kasing-kasing. Meaning to say nga kini anaa nakadepende sa atong relasyon sa Dios. Siya gihimong patron sa tanang mga pari ug siya gihimong modelo kanatong tanan in order to remind us of the wisdom that genuine holiness brings, a wisdom without which everything else merely becomes a meaningless and empty chatter.
Hinaut unta nga kining iyang ehemplo makahatag nato og inspirasyon sa paghatag og importansya sa atong relasyon sa Dios. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo aniya uban kanato andam sa pagpaminaw sa atong pagampo, busa moingon kita, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagbarog sa pagtuo ug dili kini mahulga sa lingla sa dautan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang tanang mga nasud modawat sa mga gitudlo sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayohan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadawat sa kabanhawan ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. O Dios, sa gugma among isalig ang tanan kanimo kay ikaw man ang tag-iya kanamo. Ang among mga kabalaka ug kahadlok kanimo among ipadangat. Nagalaom nga imo kaming hupayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Maigsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyo sakripisyo dawato na sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santusa kini mga gasa ug gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya kinabuhi.
Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug sa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanaga santos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamong alawa sa dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama bagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini og Panginong kamong nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balitanin. Aron baghandom sa kamatayon o bagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karumagambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag araw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming lualson sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluwas
palihog mang luhod. Kinimaong kordero sa Dios nga nagawag ng sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and I unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay manang suod ra kita tanan. Ang pinahalay kita, mao kini ang suya, katagan ang dilig, ang kinabuhi sa usag-usa. Ang pinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahan, akan sa mga kupri madaog daugon o kapon. Bisan sa unsang pagmatuon, kung magpabilin siyang ako, pagkakon siya nakigatubang ka, Jesus. Magminahalay kita, mao kini ang sugo niya. Katagan pagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. magminahalay kita, himuon ta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Magminahalay kita, Mao kini ang sugo niya. Katagan pagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. magminahalay kita, himuon ta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Bagampo kita. Palihog manindog. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Lihog mangluhod. Oratio Imperata against the COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Please stand. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana sab kanimo. manalangin kaninyo makagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.